Jai ko love jajay. Natay, atay, kaong patay. Hi guys, it's me, Alex. And today, I'll be reading some comments from our friends na nag-comment good sa ako ang post via Twitter. And then, i-connection ako sa Facebook and ato ang hatagan o solution ng ilahang problema. So guys, walay pagduwa-duwa o pag-usa-usa, pagdulot-tulo, ako ang basahon ang mga comments nila. Dili na ako kompletohon tanan. I'll just read like a few. Ubay-ubay ko siya guys. Di siya madali na ito ma-compile sa vlog dayon. Kaya manahan na magdali-dali sa vlog sa akong mga tambag. Gusto kong kinasing-casting ang tambag ba. Kaya siya dahil. Siya na dahil. Laban na ba dahil. Pakatal ko sa akong kuhaan dahil. Sa akong ring light dahil. Ka-afford ko dahil. Ka-afford ko dahil. So guys, first na ni-comment. Coming from Pati Imo. Imo! Pati? So, yung question kay, yung problema guys, kay nga nung sofa ko. Ano ka ha? Charot. Pati, feeling siya nako, kita tanan mga sofa. Pero magdepende sa itong mga kuyog, no? Kay lagi, natimingan dyan na yung mga kuyog, mga sofa ra. Ikaw, pinaka-sofa. Pareho ko na ako budusahay, di ko manguyog mga pinaka-sofa. Kaya wala kong sofa ko. So, dapat ako akong amiguhon or ako mga kuy-kuy. Diba, matang ito mga sofa. Karang sofa sila pero na mga certain limitations. Kaya dyan okay. Tara, marabag, kung out of these people, dyan kung magkuyog mo, ikaw dyan mo stand out, kila ko yung anay, tabo mo, yung anay problema ni mo dyan. Nanong yung anay mo kaan, no? So ako dyan, kasambag ni mo dyan, para di ka mag-problema dyan, anong supa ka dyan. Panguyog sa mga tao, masupa ni mo dyan, para maka-feel ka, ay, di ko supa, no? Wala dyan, nanay problema ni mo. Next question, coming from Jet Omictin, nganong lisod pangitaon ang kwarta, nga og magtigong sa di katigong. Actually, Jet, kaya dyan pangutan na ha, di ba kung patahag tubag ano, no? Kaya ako po lagi naka-encounter sa tuwara dyan. Karang anong lisod pangitaan ng kwarta? Oh, lisod pangitaan ng kwarta. Actually guys, kung mo siya unang dyan, lisod siya. Pero kung imo kung lihok dyan ka dyan, hindi ka magtinapol dyan, sayo naman siya dyan. Sa kadaghang tao dyan dyan, no? Di ito magmatalay ko kasi yung buhat ni mo dyan, saan mo dyan, binutan dyan. Ay mo dyan, mga kwarta ka dyan, no? Sa ang buhat ali dyan is, ang yaman kong question kay, murag, kuan na kay para sa ako ang hunahuna dyan kay, nano lisod pangitaan ng kwarta kay lagi, kuan. Bakit tapulan ka Jet? Bakit mo ana, no? Laban lang ba? Para sa kuan dyan is, ang kwarta dyan siya pangitaon, no? Sa uban gaya dyan, gani, no? Hihiga ka lang, titirik mata, pagising mo, may 4K ka na. Laban na ba? Ano siya guys? Then, kung magtigong, di sa katigong, guys, makatigong mo siya guys. Sa kadaghan diya guys na challenge yan mga magkuan dahil ka na mag-trending every December na dyan na makataw sila dyan kaya nag-kuan, nakatigom sila. Grabe dyan na. Makatigom na dyan, pero kita mga tao na dyan, kailangan man dyan na itong kuan mo gasto ta. Pero na siya ban dyan, isa dili siya nila i-gasto dyan. So, bisa usama tigom nimo kasi gasta darapag ka. So, minimize lang ta gasto lang sa kuan. I'm just advising, kabalo ko sa usap, kabalo ko mo tigom, nakitinigom sa bangko. Ang tumas iswes at ang ikaw yun ito, librihan na ko. Chos! Joke! Next, coming from Cha Lopez. Cha Luding? Nganong single gihapon ko, nasyupa na unta ko. Charot, ha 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 ha. Jai, di ba sa ingon dahil nasyupa ka Jai? Kailangan na nakadagang boyfriend Jai. Bakit taas mo standard Jai? No, basta yung mga kuwan mga leveling, mga Bernardo Caprio dyan Jai, no? Ay mga standard ka mga lamig ilaw, lamig planet, lamig matcha. Jai, realidad Jai, for expectation Jai. Syupa ka Jai, pero natay mga standard na dapat mo na i-level up po dahil dapat na i-lower down Jai. Basta naraskilid Jai. Naraskilid email. O diba? Laban lang ba? So, naala siya rin mo Jai, basta choosy po kay ka Jai. Or kung gusto na ka magkauyab Jai, depende siya rin mo Jai, basta practical kay ka Jai, gusto pag-data Jai. Na ngayon Jai, kang panahon na Jai. Para dyan ako Jai, dapat mangita na dyan ka love life Jai. Kaya na, no? Ko, sayang Jai. Sayang yung beauty Jai. Magulang lang ta Jai, mga laya lang ta Jai, kung saan na lang ka Jai. Laban lang ba? Next question. From Glini Del Campo Magsayo. O diba, mag-early, laban lang ba? Yung question guys is, nganong naay mga tao nga di kabalo makontento? Hello, kalalong sa yung pangutana guys. Matubag ka na ko ni? Para sa kuha is, kung makontento magutatanan mang good, boring lang siya kaayo. Malipay ka, pero mura ba kalaban kuan? Kung sapato na lang ang kalibutan, kung makontento ka tanan, like,
kung dato na lang ko, kung kubri na lang ko. Like, yung ana ba? Pero mas maayo dyan lang ko at di ta makontento, pero in a positive way. So, sa imuhang question, nga nung wala, di ta makontento, kay para sa ako kung makontento ta, mura na ta o kakaon ta og chorizo everyday na di ka gana murag sing balik-balik ra imong routine. So, namin siya tayo ginatawag na kinakapatagpuan, makaginawa po ta. Pero magdepende siya sa aspeto kung sa dyan asa dapit ka, kung sa dyan imong main point anang di ta makontento dahil. Kaya sa ako rin kung ngayon kami ta makontento dahil sa kuan, kung kinabuhi dahil para na ko dahil is isod dyan na siya dahil. Dapat siyang di ta makontento sa pagkinabuhi, dapat sa akong standing ron dahil kung unsa ta dahil, kung pobre ta dahil, maning kamot ta dahil para makaginawa ta dahil bahay dahil, o mo taas ato ang kuan, estado dahil. Di sa ingon dahil na kuan, materialistic dahil, pero kailangan po ta dahil mo level up sa ginagnan dahil. Sa panahon ron dahil, listen na dahil, magminya ka dahil. Mga bata dahil, lava, chismis. Next. We have Dong Genesis Ferolino Dumasapal. Hi Genesis! I miss you, tata! Nanong dakong akong problema. Palihog ko ani at TV ang bagay ko. Dahil, dipindi na dyan mo dahil kung saan mo paglantaw ang problema. Para na ko dahil, dadag kong problema ang giagian dahil. Halos dalang giagian ako dahil iskinita. Tanang dalang dahil. Andiyan ka dahil sa balance problema dahil. Pero dahil, depende dyan mo kung saan siya yung paglantaw. Wala gihatag ang ginoo sa imuha dahil nga problema din mo kaya. Kabalo ko nimo dahil, pabilidad kan pagkatao dahil. So tanan dahil, na adjust solusyon dahil. Pero depende sa problema dahil, kung sa'yo problema nimo dahil. In PM ko dahil kung sa'yo problema nimo dahil, kaya kung kasi matabanta ka dahil, alam pa ita dahil ha. Kaya lagi, dingbit ka dahil, papay kimse, laban lang ba? So, we also have from Twitter. So guys, may siyang question niya guys, akong friend isa, from Isaac. Dancer na siya dahil. So yung question is, nga nung dili ta ka ma-add sa Facebook. Diba, alam siya problema dahil. Ano siya Isaac, na siya mga butang na full na akong account. O para malipay ka, nang-unfriend ako. I-unfriend na ako ang mga taong kung ano o kailalaban lang ba. So karon feel na ko, available na lang ako ang kuan. Facebook ron, ma-add na jud ko nimo. I-add ko dali na, para i-accept ka. Laban lang ba? Lipay na kay ka? No? Guys, tapos yung question ba siya dali dyan? Wait lang, kadaghan ba amin nila eh. So coming from Dodong Justin Bieber. Bieber dyan. Ako lang tawang kisay si Justin Bieber. Kung saan niya, kung ano siya. So siya tinod nga na niya. Bataan di ba? Wait lang po. Coming from Jamar Gomez. Oh, di ba? Nag-Justin Bieber ka pa. Muna yung pangutan na guys. Namobrema ako sa akong piso nga, di ko kapait o barbecue. Dodong. Sa panahon karon dun, mahal na dyan sa nanjong. Mahal na ang paliliton jong. Isang uling doon, di ka kapait piso jong. May mga nasa sa una dyan, kaya ang barbecue pwede dyan kapait benching ko. Karon dyan, kaya sa dyan. Sa aking katambang lima dyan is, makaong babakaon siya barbecue dyan. Natin mga barkada dyan no? Dito dyan. Or kung gusto ka dyan, watch my previous videos dyan, na dito dyan, pwede na-adjust ka video dito dyan na, like mga like number 9 to siya dyan na tip dyan, dito na siya nimo kuan, advice, laban to siya dyan. Hindi ka ma-problema dyan, makaon siya barbecue dyan. Kung gunahin ka makaon barbecue dyan, ali akos balay dyan, katagan dyan barbecue dyan, daghan dyan barbecue dyan, natakbang, gapaaso dyan, wala dyan palina. No? So ito siya guys. Ito na siya, siya sa cellphone, no? Ring light. Laban lang ba? Don't mind mga bugas guys, kay normal na siya sa mga tao, bugason siya guys. Ang uban, gifted sila guys, kung sila bugas, amis. Pero kami mga bugason, nag-cultivate na kay kuani guys. Para na siya sa future. Mo sir guys, ang mga tambag na ko guys, hope na ganun nakuha ato guys. Kabalo ko guys na very inspiring yung mga tambag guys, pero keep on moving guys. Life must go on. Kay lagi, batang may laban, no? So guys, anything, charot. So guys, mauro to siya guys. So, kung ako may mga gustong patambal guys, just comment below sa comment section. And then, since wala tayong time guys, mga ito yung time para ato siyong atimanon ang tanan. So, like my videos sa YouTube. And then, ay po kalimang subscribe, no? Subscribe po ta. And then, follow my Facebook account. And then, my page, Chismosang Omega. And then, follow my, sudo ko day, matubok pa ko day. Kasi mo anak day, pataas day, dili anak lapad, God look. So, follow my Instagram. And then, follow my Twitter as well. Tweet. So, mga siya guys. Like and share. Ow!